Unsa to akong muhatunon karon nga adlaw? Manglaba, manghugas, mag-download og TikTok, mag-trend, magkanta, magbaklay para sa Pokemon Go, mag-quest sa ROM. Dagan pa man to buhatunon para sa Syntactics ba? Unsa ganing tong ginaingon sa YouTuber? Makakwarta daw sila sa YouTube. Unsa to akong pangandoy sa kinabuhi? Mailhan akong nawong sa kalibutan. Ganahan lagi sila nga mag-record kog kanta. Unsa ka akong i-record karon? Basi ni-review na ako akong nakanta kadtong 2021. Basi naa pa ko makaon sa kusina karon. Ang pangutana daw kay unsa akong lantawon sa ulahi na akong atuig sa kalibutan. Ganaan man sad kog lantaw og mga videos na ako nga lahi-lahi akong suon. Akong suot kay lahi-lahi tsada lantawon. Video sa akong mga kanta. Ganahan pod kog lantaw og mga video sa akong gipang sex na ngatong bata pa ko, mga palalams na ako nga baby boy, mga AI videos sa akong mga hook up, dili kaning mga peke sa mga classmate nako sa college. Naa pa man jud sad mga Japanese ug Korean sa syudad. Pusilon pa man daw sad ko ni Nico. Ganahan ka magpadako kog lawas karon o magpaniwang para makasimhot kog tarong sa lami nga hangin. Makakaon ko og lami nga pagkaon karon. Kailangan man sad mas mulayo ko sa Ragnarok Mobile. Kay basin muapas ning mga chikiting bitaw sa akong pag-cellphone dinhi sa bus terminal. Ganaan sad kumulantaw usab katong Russian nga nagtisting og binisaya. Kinsa man ang pinakagrabe nga kalaban jud sa syudad. Kinsa man imong maingon na ang nasa pinakataas nga prioridad na hipuson sa kalaban nato ni kani. Unsa ka ang makapasyagit na pud sa mga bata diani sa imong duol? Basin mo tawag na sad kag kalit sa mga tawo-tawo nimo na kauban, mga amigo, mga classmate, or basin tawagon ka ni Chan-Chan. Ingon daw kay unsaon ni mog maintainer sa imong kaayahan kung dili ka mag-farm sa Talon Tales. Basin magtuon na sad kag French mo adto lugar kag McDonald's Canada para sa ganahan diani sad mo adto dadto magbanding-banding mo mag-French mo. Giganaan man sad sila sa imong pag-crochet og mga regalo nga scarves. Tan-awi gani imong Pinterest di ba kay nagkatawa sila sa imong gipanghimo makatuo kag 71 million views na imong mga isa ka pin. Mga pin nimo sa isa nimong magtuo kag 71 million views na imong isa ka pin. Lantawi ganing usab lantawi ganing usab imong Pokemon cards iba kay makakita man gyud kag konyo kalit sa Queen J. Mao man sad ang ginataguan nga bahandi diani sa kalsada. Mao man sad ang ginataguan nga bahandi dinhi sa kalsada. Mao man sad ang ginataguan na bahandi daw sa kalsada ang Pokemon cards.